salamat kayo sa mga nag-ampo. Salamat sa Ginoo guys kay salamat sa mga nag-send og prayer sa mong tatay na okay na mong nanay. Salamat sa Ginoo kanang God is good guys. Nga among tatay nga gwapo amo na siyang pinangga din naman ng tanan guys. Oh, nagwapo na siya, naputi na din na kayo. Nag-skinong na sa tatay. Ito, daghang kayo salamat sa Ginoo nga nauli na meron sa Alicia, sa family house. Ang mother, no? Na, may tugtog. No? Sama yung tugtog niya to. A few moments later. Guys, namin din sa merkado, guys, kay Gisugo. Mina na ipapalito po. Dara ko na trabaho, guys. So, LM Commercial. 2013. Meron akong kalamay diha, oh. So, diri ka, guys, sa Hagna, guys. Do, guys, anong time. Asa lapit ako na to? Musod sa? Asa itong ganyan? Dari to? Dari siguro. Nakakamisin dati guys. Oh. Bulky. Ang tanin sa una, wag man Cebu. Punita tayo kuan kalabasa. O sa man siya. May karne o pritong bangus. Yan ay saging. Sinanay. Kani kay ibalhin na tos kang isa ka ng Sa kanang kay ibalhin siya mahurot ni. si ate na pod may magpakaon. Kuan siya magkasa mo kay simusimot na mag-alcohol sa ka. Tuluhan siya. So guys, na dyan bigyan na yung alcohol. Yung kamot bigas ay. Ito basa yung kamot. Ang mga alcohol magsasabi na naman yun. Si nagbasa na ng ijang habo na kanan sa alcohol. Puli-puli raman mi dari jiji magsubog guys. Yung to, maning hapon, walang juday. Umot man. Basa. Utang daray. Ang may gamay sa loob. Mga bastod. Tama, kahit magbasa, kaya yung nagkamali mo makakita na katay. Hindi lang doon ginugat din tayo. Magkan ba magimala tay. Makita na ka. Kami? Hindi na siya? Ay, mga upat ka. Wala. Tubig sa dibig. Gatas ray mo? Gatas. May gatas na tubig ko. Maglaway ta. Ubas buntag na may mga utas na gawas. Ha? Ganiyan, higop man to dyan sa bawsa. Nay, alubato, isda man to. Higop ganina. Sa pagkahungit. Doon sa tubig lang. Mga tubig. Tamis ko mo. Ha? Ito nga, bangus. Sweeten. Asa ko gusto sa na tubig sa din. Nadiha. Na ano, basig ganahan siya na mukaon. Alcohol ba sa ko guys? Sana basig na ibukod ba? Okay. Sa una naman kay hindi ko mukhaan kay supaan kong katay. Supaan kong nagsagi. Nga naman ano, sa tagyatiman sa gamay pata, ato pang ibalik nila.
Di ba tayo no? Hmm. Ug unsa nimo giatiman naging mo ang mga anak sa unas gamay pa, amo na pong gibalik. Balik na po na mong pag-atiman nimo kay sa unas gagmay pa mi grabe man ninyong pag-atiman namo. Pasugas niya. Isang tungang gabi Mahal. na. Anak, anak. Magkinundun sa una na yung magpidong-pidong ng mga tatay. Mukawon kayo abot na sa tagigan madagat. Mas dosi na. Dusi na, sa buras lang hay. Karang tao na yung ginagawa ng tasin kinamuli, tasin gas niya. Nalito. Masira. Ulo tres. Mali. Managat si tatay sa una dadan ko ni jaglambay nga nilapuan na. Lupos. Wadyo ko kalimutay ningan ka sa una Jin ko ato ang inubuan kaw. Diyan na dito ang nilapuang lambay giputos. Di ko makalimot na tay ba sa una. Taga ba? Kay baw man siya nga ganahan kong lambay. Musig na ganaw. Nukos. Nukos. Eh, Oo, musig na nukos. gali mga iro nilang lalay. Muli na sa bitana kay nasa tayo nagbay. Sa ipunod sa At to kung mulili sa katong gamay nga bitana bitaw na nasa tayo. Nukos. Mga puti. Wabot na wabot na sa tayo ka managat. Magtuod na to sa nagbay. Ito magsabag nukos. Mawala daw ang ninang na Mr. tayo hanga ko kuno. Pinulitan na po sa katunggan. Andiyan nagtrabaho ko dito sa ilan na magdi sa una ija kong duawon magbaik. Si tatay. Asa sa mabini. Sa Gyo ay sa Minol ay sa tutay? Sa Minol? Oh, aton ko ni sa duawon ko ni sa una magbaik siya. Kunay nga kisa ba to gilod ni mas agipo ano baklay ni uban ko Anak ni Hili. kasi upang Upaw? upaw to May kaya sukay. sukag mo dugo na Kaya to si yun. upaw nay Upang sir lang iba na nila ito ganun sukang dugo. siya lindo tayo uban mo ko Sir din among gibaklay dili agipo Ubasilin ito. kinamdam sa to sa nang gibaklay mi kay among gi panaad ni tayo sa Baklay magpadawong. giluhod mi tatay gikan sa altar hangtod sa ay Mamuraman to yan. sa patay Ngayon din, nagito din ako. Sina di naman kuno siya. Kanang karni. karne mong lalanan karne ang Isa, lima na. di aman Uno ba? ipa subsuito eh kani karne ni sa subsuito ya Gatas na lagi, gatas. kanila tilaw lagi ni karne Ay, katilaw na po. di ano to ganiha vamos Kaya ko rapid ang kasukaan. suka ulo ko sa Yung sukay ko ang inilugod ko gano'n na eh. Wagam na lang ka grapes. Grapes. aw sagi na naman Para mo taasin mo ang potassium tay. oh may Ubos potassium ra ni ba daw ko saging nimo ang sarap mo gid ka potassium. saging tay Ito nanday. oh Kana. sarap ka halag sa kaon ko Ang ba darang tatarang gatas. Gatas mo nang tuog. mabuhi ka magubasag sa saging saging sa tubig Nanti ba sa nato? Masindig mahurot na nimong isa ka buok tay. Ito may gatas di kwet da. Yun sure. Timpla silang padug. Padug mo to. makawang pa nas duod ng saging gud masudlan rin yung tinay ba Bagting nag imong cellphone ti. bagting Mga 20% na lang to. haman kani Kanina, oh. Naan- 1995 ito ta. 1995 ito. naan sa manis Gabriel tay Ay, naan sa si Gabriel Yung sa 1990s. nag-lepis. ang sang nagminjin ato sa Gabriel ato Ito gani pa kasal ng trabaho ko siya. di nay nakinamdam ko Walang pailan ni Gabriel. nas Manila ko nay Yun, kami pa ka. di nay Manila ko nanawag Isa, ka isa. nanawag ka nas Manila ko ato nay pag si Gabriel nanawag ka nga 1995 Manila na ko nay 1991 dani man kusag na 1992 14 pang edad Kung masilin mo itong biro kayo mo, tanggalan. Tiguang. Yan, yan, kata. ah hagna ni ko lagi Ako ang balik kata, magkataon sa balikan. Magulaw sa unaw, bibiyay mo kaasang mo na ito mo. ay kang Susan Ha? kang Ma'am Susan ko Kaya tanang lagi mo, nasusan ako. Okay, JJ nga. Ay nga, ipakuha JJ yan. Andi. si Yan. Sana, transfer sa bilaran nga. Usa man to'y sakit ni Gabriel tay Ano sa ito? Mediatis lagi. Kaya sa maluwa sa mong kikita. Kaya namatay din, tawag ito. Inja Buras pas, lina ng Aisa. Buras pa, ang gusto mo ito. At katimaan.
Hindi na mo niya bilhin sa bahay. Tugod kami sa belaran. Unsa mo tuy gibati ni Gabriel sa una nay? Wa ka pa. Usawa. Usa diri gibati maglabado. Dilantang na to. Dilantang daw to. Napasandal mo bilana to ba? Pag ipay na nutang wala duli. Duli mo din kuan. Dili na kayo nung ka. Kaya dan sige mo lang sa doon. Eh kubat sa itong pasak dalawang pasak. Sige to bilanat daw utok ano si babaw mo to. Wala ko ito sinda na ni. Balik. Ako sinda na dilantang na. Sakitin des Gabriel sa gamay pa di ay maranay na ospital ug dugay. Nag-complete eh. Ha? Ha? Bila ka grabe ka na. Ada sa project pa wa pa minuto. Project ra nga do. Sakit ka Pero dito. pero makuan ka ba makikit na ko pilit. Nga na ra ko anjin. Anak. Anak, Kamay kurtina na. Kay kurtina. Kay ka sa window. ayan na na. Anak ti. Grabe Pero di na ka. kan sa kadlo gamay. Kaya bili ka na lang to. Nana ragamay ana. Guna. Pero inta na supa ay. Vitamin C pa na tay. Wala mo bag tuwid ang agis injecte. Wala kay na, wala na. Ibalin mo gud ni kay ilubag dali mo na kan. Tandog-tandog ni jaga tong kay wala man sige man liho liho. Kiro yung sud sa doktor tay wala. Ado naman di ay uli na mo. Arong paulian na ta. Always Ginoo. Test ni mo karong buntag kay sugar okay ra. Ang blood pressure okay na pud kalos Ginoo. Always Ginoo guys. Ang BP ni sa okay ra pud kalos Ginoo. Baka mo to dito. Ipasa na to eh. Nita lang sa gahapon ng good. Kuan, pag narinig dyan, paspas yung heartbeat. Pag sa mga nurse, dahil siyempre i-report dito sa mga nurse sa doktor. So, hangap na to sa itong bubuhon to. Kaya nawa naman drone. Nag-chin skin sister. Puti di ka tayo, kanunay ka trabaho wipes. Maputi na sa tayo gani papudyon og nay aircon. Aircon man dani. Itong nasa dyan kung gani. Nandiyan na muti. Naputi rin sa kuan. Nag-chin skin siya sa aircon. Medyo ko galing ng ito yung labi ba na nga naparas-panas gali oh. Puti-puti na na diha sige na hagtrapo. Ug dili ta mong kuan mo dinhi mahimo sa og palagawak. Dili kanang tamtom mo di mga tangtang yung mangyari ba? Eh dapat mo Mga dinhi nakaligo na. Di ba na kaligo lagi tayo kung After na sa lain lawas wala kaligo. Ano mo tayo niya maligo ta tayo ug bakas buntag. Ang lugdan. Ligo ta dagatay. Ako Valencia. Hindi kog dagat imo mo na imo ang likod sa dagat. Ang mura po dagat. Hindi da kadatos na ikuan bas. Dito wala ito. Mga pinagtilo, tanong mo yung ganito. Mga na mga natabal. Ito mga kuan. Ang gadot ka dyan mura sa ba? Hidaan na galing na puno. Saan? Tanong mura, nagataktak ang kawan ba? Murag kag kwantay ba nag murag nagluno. Imo ang panit nag Ang likod. Wow. Hindi, ang likod mo. Na, naglunog yapon. Ang likod mo doon. Ang nga na siya na. ng buling. Ha? Buling, kaya ng kaligo. Buli-buli. Lunos siya, nag-skin, hindi dyan yung mga dry skin ba? murabag ka nang naibata nga bagong inanak nga panit mag uspak-uspak. Apa? Napay naghalang ito eh. Ay, mahidaan na napuno og mga kuan mo. Nabi sa sana pagpag mo kung nga na. Pag mo na buling, kaya ka nang maligo na sa grabing buling. Wala doon din ka na kato. Dili basta unsa ang hinduan to idahang kuan. Pagawas na to idahang idaanan na daw silaw. No. Hindi sila. Adto na silaw. Adyo na to sila migdatay kay Katri, ang daras, likod sa Tabi na libay. lang atong dapat sa sala ko tagal lang to
kurtina, ato makasud. Basig Mga divider yan, kang. Ato yan ang i-divider. Balhin mo ng divider. Di as tengah ba na? Pero Jol. sa atong ano nang dyan. Jol. Ang divider as tengah kan maling kurang sa ato da pa niya. Ano yung pagkima? Ay, murang pagkima. mura lagi Mura pag-stabil ra ba dito to yung katri. Lagi. Ang likod. Diyan. Wala to ka ng yana ba? Di na sa pasunod sa ilang abog. Di na lagi. Ato ni dito tayo kay makadagsak ito yung ilang Ay, tayo. luan to na mo, pero abog gihapon. makalanghap ka dito kabog ba mo nang nakuha ni mong baga. Tagtatak mo Kaya, gihapon. ang sakwa Kasi mga advice sa doktor, kani mga gisaynos, ako galabot siya. Mga walang aircon mo Bawal ka sa mga, kaya dapat kanang mong higdaanan, kada simana na or kada adlaw na laban, kaya kanang abog mo ni makahagap natin mo ni makaubo. Mga kasi naman na yung ka, mga kasi ang kaabog ko sa kanila. Ang taas po, te. Kung makakaginawa, pabudad to na nga. Taas. Ano na mong tapo-tapo sila, kung sarado to, yung mga tubaligan. Di natin yung Atong may mga gamit na sa gawas na, di ba? Ang masaya na ito butang. Ang mga saya na. Yung dari tayo, nag-skin tayo. Kaya nila kung saan sa taas mo ko sa saya na. Namantay ng bakbak. No? Sabi ko na mabadyo. Mau itong katera ito hidaan yung tanong. Ha? Mau itong katera ito hidaan. Katong materiya, hindi mo na dito kaya higon mong tukado. Ito lang. Gawas na ako na sige. Sabi na lang ito. Grabe ka. Normal, Jun. Lagi mo dito. Ato sirik. Oo, lagi to. Ito ang pulay, katulay. Hindi na kita ko kay Plumatan, lang tanong ilawon ba? Hindi naman sila pagdaan na Dali dyan. ang gyapon ng Taas. anak. Ato na lang malagi mos gawas maghigda. Adyo na mo dito sila kay ngiob dito. Abog dyan dyan. Diyan Sa abog. taas, may maglakaw-lakaw sa taas, may mataga. Diyan masingon din yung mga abog mo na yung mga baga. Makain infection. Sa taas, dito mga tagat-tagat. Kabog. Ang buwan ng plumatan. Wala, nawala na sa puti tayo. Nagbisitahan kasi mga amigo dito wala. Masa usapan. Puti, mas Hindi takay. yang sakit pag dito mga adat sa mga kada saktan. Tayo kay, nakinumduman dyan ko tayo nga ning kalahan na magsakit ka. Ako yung one tayo nino kung ganyan. Nahila ko dyan ko nga, di ko makauli tayo. Yung kamo dyan ko nga uli ko. Nakinumdum kasi mong ginun tayo nga ako yung alaga na yung sakit ka. Yung ano na siya na walang dito ko makatug tayo. Nga kay ikaw mo anak nga arang kaaptik. Hindi ko makatug dito si Butay. Nay! Hindi ko makauli. Ati Ruby mo arang kaaptik mo lihok. Hindi, inundum dyan ko nga. Si tata dyan, pagkata dyan yung sakit ko. Kay kuan, artik ka dyan mo lihok, paspas. Ilusog ko. Pero nakinumdum ka tayo yung iinan ko ni mo. Sabi mo nga rin tayo. Ano na isang mong ilong numurang napuat ay? Saman. Nasamad ha? Ginawa ko ha, Julo. Kuha lagi. Nakuha imong mga taum-tum. Ala nay, hamis na sa tatay nay. Kauyab ni gawas. Ag doktor ko nito ngayon nay. Ang pila dyan. Para na sa gikuan guys kay namo dun sa mga ingani mo kanang Nga na murag taum-tum. kanang Di kay wa ko na sa ligo-ligo lagi. Kuno. Mga nararamdaman na wakado. Pagtunog sa December. nalawain na siya na. ni mo unja tay si kuan. Katong ni pastoran niya ti ali basingan nito. May nagmaray na doon. Ah, Kaujud ta. Mora man din itong tuwan. Instrument. Instrumento na itong ginoo. Kaujud ka ti. Dili instrumento ang mga doktor. Ang doktor. Ang Ginoo dun may mutambaw. tubig kita kanya ini. Sa tubig ni. Lahat ang tubig. Yung araw itong mga turun tanan. Salamat ka din. Kung Amen. Father God in heaven, akong taas kanimo si Tatay Lord. Salamat sa kaayuhan nga imong gihatag kaniya. Ikaw na dayon sa imong pulong.
In Jesus' name. Kalunan sa lawas ni Tatay. Kung akong gideklara karon nga kaayuhan, ganun na siya Amen. maot, ganun niya, mawintang na. In Jesus' name. In Jesus' I am name. of Jesus, the 39 lashes, nag-ayos na na. Sakit ko pantian. Kung akong ampo, Lord, na complete healing and deliverance. Kung akong i-cut off ka ng mga sakit-sakit sa ilang pamilya, sa ilang panimalay, In Jesus' name. Jesus, Name of kung i-declare perfect health, tagaan pa rin mo si tatay, si nanay, o sila tanan sa tibok kami taas sa kinabuhi. In Jesus' name. Iapon Diyos, kaluwasan mag-aabot sa ilang mga kinabuhi. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat sa provision. I-invite sa mga bayan. Kanay mi ay isa nagbayad sa ano. Kuan na day mi discharge na mi. Di kami nagbayad dito sa billings. Ari na punta sa nursing station, nurse station na punta ay kay Ang suka. Sabang ka na rin. Tabang kuno ka nga. Yan ang suka ko dahil. Asa man akong bang nangka? Bakari ano kinamin. Ah, nagdukot. Ayun mo na. Mawari. Ito ang ati pangadlo kay dagan. Ah, nagdukot kay lami na. Kamay ko sa na yun. Anong kayo ko kasabaw na yun? Unsa man na? Unsa ni sa bawa ay? Ito. Ay butong. Yan ay mga kalimasa gagmay sa na. Yan suka tabang ka na rin. Hindi mo lang tanay. Guys, salamat kayo sa mga nag-ampo. Salamat sa Ginoo guys kay ulit na jud mo. Salamat sa mga nag-send og prayer sa mong tatay na okay na mong nanay. Salamat sa Ginoo kanang God is good guys. Nga among tatay nga gwapo amo na siyang pinangga din naman ng tanan guys. Oh, nagwapo na siya, naputi na dyan na kayo. Nag-skinong na na sa tatay. Ito, daghang kayo salamat sa Ginoo nga nauli na meron sa Alicia, sa family house. Ang mother, no? Na, may tugtog. No? Sama yung tugtog niya to. Ba, nandiarang yata dito. Liso may nga na liso. Liso-liso. Liso ko na. Lingkod. Diya, kani kinahanglan pa ni siya? So, discharge. Na may tao. Di na siguro? Dito naman sa Alicia. Dito naman, huwa naman mi. Ah, sagana. Okay. Dito naman sa Alicia. Dito ko na siya sa Alicia, sir. Kana ko ni mo dun, sir. Dito Alicia. Imangan na doy. Dari to, Jun, tanan. Di na eh. Panon mi. Mata kapasalamat sa mga nurse dito. Mutualya din dito CR. Irkon man siguro na tay. Ay. Ay sapat tay. Motor si Isa man. Motor ko tayo. Hindi ko naman sa... Sada ako dito itong tambal guys. Lotion na lotion.
akong duty, oh. Okay, guys. Do sa tay kay nas ay sa tay. Ado sa kadaog tay ha kay arsahan ra kani ay sa usa tay. Ay sa. Na mas ay sa di ah. Oh. Arsahan ra kani jawat sa. Ada Roy. Dahil sa kusbahan po, yan ang kako. Nasus binuod sa suway ka mo Ayun na. sa sampuranan. Napakad ka. Tuba ko napakad ka. Sa tay, karja tay. Napakad ka ba? Arsahan ra kang Roy, Roy para Roy. Di pa na usa unta. Nang sa day karon. One step, Dito ka? Nandito ka? one step. Sabaw ko na. Napay isa ka, unta isa pa tay ha kana. One. Na. Napay one more, napay isa. Napay isa ka step. Hala yung tagbo, hala luwi lang mas. Laluya. Yung tagbo yung iro tayo. Kapit taos na kuwan. Kapit taos. Tao lagi. Ito sa bay dito sa sampuranan. Ang ganyan ka karoy. Hindi lagi. Kas ganas Roy. Hinay Roy ha. Abot na sa binali, salamat sa Ginoo. Yan nakita nag kuan dari oh. Mga banda. Walay bu Oh, na naman. Na naman sa isa. Oh, hala. Oh, nyumuning ka ba? Ano naman? Ano man? Daganan. Hala. Ano man di daganan ko nimo? Ha? Ano man? Uy! Ano man ka? Kasi ka bang sa mal? Ah, tatay, dali. Di tatay. Ikaw. Di tatay ka, dali. Dali na. Dali na. Dili kailangan ti Ruby. Dali. Sige na suga kay Ano na si Ja? Anda. Ata na, hindi lagi si Ja. Oh, doon isang nanay. Tatay, asa mas tatay, tatay. Ada suganan di ay. Tatay. Ipangita ni Ja, ipangita. Ito, tatay. Tara, tatay. Oh. Tuara dia sa tayo sa sagdanan. Isang kita. Oh, nasa tayo doyan oh. Ano man? Di si Panda. Hanggang. Uy, tawag ka da. Panda ta kung tatay. Na, naipasalubong man ganito ka. Ta, dali. Apir sa may. Apir. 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 No, ano man. Apir binyan. Dali na. Nakaipasalubong dari, dali. Ikaw. Ginoo ko kasabay din ko ang aboga man dahil di rin napita. Tapos sige, suksok na bunting. Ta? Ngayon pagkajuri ay, yung dato ibutang ay. Kami guys kay... Ay, sigot. Wala na umiog. Daanan niya sa tay. So mananaw mi guys ug kanang katri. Wa may katri diha. May mo sila pero wa diha lagi atong ni nagbuan. Ah, kanang murag ikabit na laman. Samantala sa laman nato to. Kani? Pili sa 1,000. Mao jud siya kuan para sa Panggayad man. Unsa di putong unsa to diabetes ul? Una ko ingato pero wala ko stocks man. Kaya pa ko maabtan. Wala lang po ni stock. ano sa ha kay amo ni sa balikan ha kay bisig makakita mi diabetes ba. Ug wa jud amo ni Pila nga paliton na ma'am? 1,275. 1,275. Okay. Ha, wag na naman Balik ako. Naihabo unlan dana. Panda ayo bitay. Mga madana tay kay naay bintana dari. Ha? Oh, maabot di bintana man to dito. Neba, mama kaya ni. Ha? Unsa tay?
Ay nula ay butang. Ah, karula ko no. Ako ako sa rin na tagpo na to. Kahit sa pluwakan natin dahil kaya duwa sa kay. Higda na to ato ana. Kuha naman to bungbong naman to dito. May bintana na daritay. Ay, ay Na oh kani oh bintana na siya. Oh anak ana oh. Bintana na. Para di ka kuan to silawom kay ngit-ngit ka to dito. Di ko kita na tao dito no. Di kay gitabilan man ang divider dari. Na divider dari ro tago ra pagkadiha. Kahit po nito sa di. Ado na to silawom kay ngit-ngit. Ihian? Ato sa buhat ta. Nasa may unahong lahat. Wait ta, moro man na sa em nang bilas. Si fixing. Usa na lang lasa na. Oo naman eh. Unja, kita ko maalas utso. Nila, hinugmawa na. Ay mo Ana may sipik-sipik nga Na sipik. isa kaniyo. Sama-sama. Sige. Ako kani pagsuda na. Kani. Aglas ugma pa katong 11. Kaniyo kani. Ugma aglasa para sa pneumonia azithromycin. Kaniya mo Agkaroon lain man, di man niya sa tumaisin. Kani lagi sipik-sing. Fixing man Ano ako. ko kasama ni Kari man mong yatag na, nakadukati. Og kani dito alas. Kana azithromycin ugma na alas. Lagi ug maalas na lang ni usa. Ugma na kana sipik-sing karon alas 6 para yung Kari. Kana mauna mabalik pagsugod last na. Talaga dito na Ta dito. ikaw mo din konta. Kay sa May nagaganda. bari kay wala to gi-apil tong ilang iluwa. Sa man to? Dahuman na. May Wala naman to para kanto. kuno kaadyo. Natuo naman to ni daw. Ang kanang azithromycin 5 days ra na kay man inom ka to na pneumonia pupo. Katong parat di ka mga dili na lang dyan iluwa di ka makaladin. Ato na nilay. Para gusto ko ko. Dalayang pinay. Ano, buta sa laman ng dutoy kay Kung balik kami po, hindi mo dito makapwede makadulo ni Dato. ano si mugludo sa kay Hindi mo makapaak. may mga ano to. No. Non. Nilabas ko silma mo ba lagi kuma? Video sa laman. Silma mo ba lagi kuma? Kung masakit ko kay matakbo na kay sige mag-test na. Asa pa ano sa Hinara mo ko nung tantaw. Pagsa sa tay ginoo ko. May namara ba kagtambaw alas 6? Yun na, Wa, magdala kay- ka na nimo? Pabalak ako bika, ito magunting natin. Kaya wala Hindi ko din ano. Hindi na ako mag-vlog ikaw na lang. Basta ikuha na ka kayo. Pabalak ako bika. Ikaw magsuwag na ba? Mukha na. Di, ilay ako ay kay di makabot ko niya. No. Naghana di ay si babaw. Si Dad. Baca kurug siya. Alah, lakit na.